A blessed day, everyone. Mag-live ta. Di isa ta magdugay gayo ni kay magkuha na pod mi sa mga anak igsoon. Praise God. So ako asang i-share atong live igsoon kamo sa diha. Kumusta? Kumusta atong adlaw mga igsoon? Hallelujah, praise God. Okay. I always pray and declare nga naamos mayong kahimtang, mayong panglawas, gitagbo sa Ginoo yung panginahanglan og labaw sa tanan duol mo sa Ginoo. So again, as always, Igsoon, I just want to encourage everyone to share our live this morning, and don't forget to mention your friends and loved ones here in the comment section. And don't forget to type at followers at highlights at everyone. Atong i-share ang pulong sa Ginoo. Ako sa Dixon, ako sa ning i-share Igsoon. Again, magdali ta kay namilakaw Igsoon. Na late ta, busy jud kayo. Pero nangita jud ko paagi nga maka-live ta Igsoon kay mobawi ko sa mga previous days, mga times Igsoon nga wala ako naka-live unya after anina ko Igsoon unya this afternoon. Busy na sad ko na ami schedule sa prisuhan, ako mga paborito, mga piniriso. Again, i-share sa nako Igsoon. Kamo sa diha. Again, ako sa ni-share mga Igsoon. Praise God. Kamusad. Shout out 45 viewers this time. And shout out also to 203,000 followers of mga bungahong Kristohanon. Grabe, kamaayo sa Ginoo Igsoon. Taliwala sa kanabitawng yaning pulong sa Ginoo manggod kay for me, dili siya basta-basta kana bitong munay mo tan-aw, no? Kasagaran most of the time ang mga pangginoo nga mga posts, pangginoo nga mga videos, mga reels kay i-scroll down, i-scroll up ra na nila, dili kayo tagdon. But praise God, Igsoon kay niabot na ta karon og 203,000 followers of mabungahong Kristohanon. And for that, we praise God, we glorify His name kay ang tanan tungod niya. Kung wala yang pabor, yang anointing, yang dihog, yang gahom, yang presensya, dili ta maabot ani Igsoon. Amen. So, credit all the glory and honor to God. Salamat sad sa inyong mga suporta kanuna Igsoon for always watching sa tuang mga videos, mga reels, and of course sa atong live Igsoon.
no? So akong gi-shout out ang tanang mga subscriber ani nga page, no? Again, subscriber ani nga page. Mabungahong Kristohanon, thank you sa inyong effort. Ako ning gi-appreciate. Bisan wala ko ning ingon ninyo nga mo subscribe mo, but thank you so much. Ang uban sad na tig-send og stars, basta wala sad ko nangayo kabalo mo. Mao bitaw nga naay ning message na ko nga pastor. Unsaon ako pag-send og star sa imuhang live nya. Dili makasend sila kay na may setting diri nga sa stars igsoon nga wala na ko giset ba. So kulangan. So ako ang gud igsoon akong very purpose nganong nag-live ko para mo share sa pulong sa Ginoo. Ang motibo nako is kana bitaw ang katong naa sa sitwasyon nga walay paglaom makabaton og paglaom for salvation lang jud. Ako motibo igsoon para sa kamayaan sa Ginoo. Kaya ako na ning balik-balik, dilimpud ta ma-effective, dili ta magamit ni Lord effectively, powerfully. Kung natay dili maayong motibo nga nagpahitbi while doing this. Amen. So again, mubo ra niya tong live igsoon, dili ta magpataas og maayo kay naami lakaw sa akong asawa, and this afternoon naagi apoy lakaw daghan tag appointment schedule para sa kamayaan sa Ginoo igsoon. So later this afternoon na ako ikasabot igsoon nga former amigos na ako nga kagawad sa among lungsod. Mauban ako sa prisuhan. Unya, basta kay gusto sad siya mo sinati ba og unsa kuno na followers na to ba. So akong gipasalamatan ang Ginoo sa laing opportunity unya. Nya naputay kauban unya mga piniriso ra sad gikan. No nga mo wali na pod mo share sa pulong sa Ginoo, no? So again, shout out no mga followers, subscribers, sa mga followers na to nga inyong gi-invite yung friends to follow our page, thank you so much. And sa mga na OFW, mga seafarer, seaman, naka-permanent resident diha, tanang mga lain-laing ahensya sa gobyerno, PNP, of course, Philippine National Police, AFP, Philippine Coast Guard, Philippine Marine, BFP, tanang security guard diha, tanan mga piniriso. Shout out og sa mga brad nako sa Alpha Kaparo, tanan Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa tanang nagtan-aw karon nga adlaw, mabungahong adlaw kaninyong tanan. No? So again, sama sa akong ingon igsoon, dili ko ingon nga magdugay og maayo kay our time now is almost 10:30. So around 11 kapin igsoon magkuan na sad mi kuha sa mga anak uban sa mga asawa. May appointment daghan, no? So let's pray. Okay, atong i-welcome ang presence ni Lord. Okay ra ang uban ug wala, no? Pila pa man ta 70 plus viewers agdilang kay mo replay ra man na sila. Okay, so let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you have given to us this morning despite of our busy days, busy schedules, Lord God, different responsibility every day, but still you encourage us, Lord God, to meditate your word, nga mohatag og time Ginoo panahon sa imong balaang pulong. Salamat Ginoo, dili tanang tao karon Ginoo nahigayon nga mamati sa imong mensahe, sa imong pulong. So Lord God, praise God nga imong gitagaag laing chance Ginoo, opportunity nga maminaw maghisgot sa imong balaang pulong. But before that Ginoo, andama mong kasing-kasing limpyuhi among kasing-kasing, himoming takos, himoming angayan mamati sa imong pulong, kay imong pulong balaan kini kaayo. So balaan na nga among panudlanan nga espirituhanong naron, andami mo salod sa espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo Ginoo. Lord God, tagay usab kami kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton og willing mo sunod sa imong pulong. Panalangini ang tanang viewers karon bisan asa nga sulok nining kalibutan, kutob sa makadungog makakita ani nga live, ipabati imong gahom, imong dihog, imong presensya Ginoo, ang lihok sa Espiritu Santo among masinati samtang mamati imi sa imong balaang pulong, in Jesus name. Holy Spirit, this is your moment. Lord God, tagay mi kaalam nga langiton, wala mi gipataas karon nga simbahan, pundok or grupo. Among giisa lamang ang buhi ngalan nimo Kristo Jesus. Kay ikaw lamang naghatag sa imong kinabuhi ibabaw sa krus sa Kalbaryo aron matubos kami sa among pagkamakasasala. So Lord God, we praise you, we adore you, we glorify your holy name this time Ginoo. Ikaw lamang among ituboy, dili relihiyon. Ikaw lamang ang nabiling panahon among itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Praise God. So again, pasensya na dili sa kay ko mag-shout out nyo dahil sa inyong mga kay nagdali tayo. So this time we have 84 viewers. But I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section, and don't forget to type at followers, at highlights,
at everyone para makabantay yung friends ba. Shout out Marsweet Isales, regard kung Brad Jumar niya. No, naamos kong pag-ampo, sister. Regards ko sa imong anak. Okay? So, let's start. Igsoon, 92 viewers. Okay. Hallelujah. Praise God. So, ang atong topic dahil mga igsoon this morning is about choice, no? Pagpili, no? Kita igsoon, kitagaan ta og kagawasan sa Ginoo to choose to do whatever we want to do, we wanted to do. Pero mao lagi na sa tumoy ana naay consequence, naay resulta. Muani ta sa tuang gihimo nga desisyon. Kay kanang mga atong gibuhat mga desisyon igsoon, mura na siya og mga binhi nga atong gipugas. So muani ta pohon. So ang atong topic for this morning is about choice. About our choice. No? About sa gihatag ni Lord nato nga kagawasan. Choice. Amen. So atong basahon dire, excuse me. Praise God. Sa Deuteronomio, Kapitulo 30, versikulo 19. Again, akong balikon igsoon ang Deuteronomio, Kapitulo 30, versikulo 19. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Ingon siya dire. Gihimo kong saksi karon ang langit ug ang yuta. Nga kamo gipapili ko sa kinabuhi o kamatayon. Sa panalangin o katalagman, busa pilian ninyo ang kinabuhi aron kamo ug ang inyong mga kaliwatan mulungtad. Amen. So again akong balikon igsoon Deuteronomio 30:19 nag-ingon diri ang pulong sa Ginoo igsoon. Gihimo kong saksi karon ang langit ug ang yuta nga kamo gipapili ko sa kinabuhi o kamatayon. Sa panalangin o katalagman, busa pilian ninyo ang kinabuhi. Life. Okay? Aron kamo ang inyong mga kaliwatan mulungtad ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong igsoon. But before that, naay importanteng mensahe igsoon. Kadiyot sa na ako replyan igsoon. Yung chat na ko importante kani. Mao ni akong gingon igsoon busy kita ba usay na manawag na ko pulis na ba na schedule. Hala. Ay nagre-request na daw sa emergency ang iyang kuan. Okay, akong gi-replyan nga naglag pa ko. Okay? So let's proceed. Again, before we start pag-udik on, please say tawagan na mention your friends and loved ones here in the comment section para makadungog sila ba about ani. And don't forget to type at followers at highlights at everyone o labing maayo igsoon i-share na to atong live igsoon para sa kamayaan sa Ginoo. No, pakusgi na inyo mga speaker da igsoon no. Dili bitaw kamo ang nagistorya ako man o masuko sila nako sagdi lang okay ra anad na ko na masuko nako. Ang importante akong gi-share ang kamatuoran lang pulong sa ginawa ko i-share nga minggawa sa Biblia o dili ako ra kun dili Bible based ta. Amen. So this morning igsoon gi-remind ta sa pulong sa Ginoo about the choice, no? Nga gitagaan dayta og katungod sa Ginoo kagawasan nga mopili unsay angay natong buhaton. Nang ingon igsoon diri akong balikon Deuteronomio 30:19 gihimo kong saksi karon ng langit ug ang yuta nga kamo gipapili ko sa kinabuhi o kamatayon. So choice ra ginatong tanan igsoon ingon ang Ginoo igsoon ang Dios, no? Nga kita igsoon gitagaan ta og choice, no? Even before igsoon sa mga Israelita, gitagaan niya katungod, pinangga niya ang mga Israelita igsoon, piniling katawhan igsoon, iyang gisaaran nga iyang panalanginan, apan ingon siya, gitagaan ko kamo og kagawasan nga mopili. Tagaan ko kamo katungod nga mopili unsay angay ninyong buhaton. In other words mga igsoon, in everything we do igsoon, no? Every day gitagaan ta og choice ni Lord. Gitagaan ta og katungod sa Ginoo, no? Wala tagawngi sa Ginoo, wala tagapusa nga arari kani, no. Kita igsoon gitagaan ta ni Lord og katungod nga mopili. No, una panalangin. Unsay gingon diri igsoon? Pagpili sa kinabuhi o kamatayon, no. Unsa may gusto nimo, kinabuhi or kamatayon, choice na to na. Impierno or langit, choice na to na. Mauswag ta or magkalisod-lisod ta, no? Magmadaugon ta or mapildi ta, moasenso ta, mulambo ta or mahimong miserable ang atong kinabuhi, choice na to na. Magpagamit ta sa Ginoo or dili, choice na to na.
Mga lagad ta sa Ginoo, dili choice na to na. Dili na to mapugos ang mga tao igsoon. Dili na to kontrolado ang ilang hunahuna, ang ilang desisyon, kay mismo ang Ginoo naghatag nato katungod sa pagpili. Naghatag nato siya igsoon og kagawasan nga to do whatever we wanted to do, but at the end of the day mao lagi na atong timan-an nga moanita na gitawag igsoon og resulta sa atong choice. Miingon ang balahang kasulatan nga kamatayon o kinabuhi nara nato ang pagpili. So unsa may gusto nato igsoon, kamatayon ba no or kinabuhi? Amen. Kay bawo naman ta John 14:6, walaing kinabuhi si Lord na. Ingon si Jesus, I am the way, the truth and the life, kinabuhi, no? Kamatayon meaning atong gipili ang demonyo. Atong gipili nga di mga lagad sa Ginoo. Atong gipili igsoon nga magpadayon sa binuhatang dautan, mao nay kamatayon, kay ang bayad sa sala kamatayon man. Ang kinabuhi meaning atong gipili si Jesus, atong gipili nga mga lagad niya, atong gipili nga makigrelasyon niya, atong gipili nga magpagamit niya, mao nay kinabuhi, because Jesus said in John 14:6, I am the way, the truth and the life. Siya ang kinabuhi. Once mupili ta sa kinabuhi, buo pasabot ning pili ta ni Kristo. Pero mao lagi na wala gipugos ni Kristo igsoon yang kaugalingon nga pili ako ninyo. Wa ning pugos si Jesus igsoon nga nailangit nga kung giandam. Puy-anan ninyo, pili ang langit. No, wala siya namugos, igsuon. Gitagaan tag katungod nga mopili. Mapito ng ako, igsuon, di ko mamugos sa tao. Kung di siya mutuo, di rin ako pugson. Ihapon ng katungod, ihapon ng choice, igsuon. Amen? Even kita, igsuon, gitagaan ta, o kagawasan sa Ginoo katungod sa pagpili, kinabuhi o kamatayon, panalangin or katalagman, no? Panalangin or tunglo, blessing or curse, igsuon, gitagaan tag katungod sa Ginoo nga mopili. Amen. Pero sa ending, mubo naman ni ingon si Lord igsoon, busa pilian ninyo ang kinabuhi aron kamo ug ang inyong mga kaliwatan mulungtad. Yes, gitagaan tag katungod sa Ginoo, kagawasan nga mopili sa kamatayon o kinabuhi, panalangin or katalagman, panalangin or tunglo, kalisod or kahayahay, impierno o langit. Pero si Lord ning hangyo siya sa last line, ingon siya, busa pilian ninyo ang kinabuhi. Na siya gisulti sa ending igsoon nga pilian ninyo ang kinabuhi. Kinsa man ang kinabuhi? Si Jesus. He is the way, the truth and the life. Life kinabuhi. O sa diyang mga lagad ta niya magkigrelasyon ta ni Jesus nga mao ang kinabuhi, makabaton tag walay katapusang kinabuhi. Amen. Kinabuhi igsoon, no? Mao na igsoon nga nara nato ang choice. Choice nato nga mga lagad ta sa Ginoo. Choice nato ang uban moingon nga kung ang Ginoo tinuod pa nga gugma, no? Nganong naaman kunoy impierno, no? Dapat unta tanan kanang pakitaan niya sa iyang gugma, wala untay impierno, langit na no, musabot unta siya no, sayop na. Ang impierno igsoon dili na gusto sa Ginoo nga maimpierno ta. Ang tao mismo gusto nga maimpierno siya. Choice nato nga maglakaw sa pagkabalaan or maglakaw sa kahugawan. Choice nato nga maglakaw sa pagkamatarong or maglakaw nga nagpabilin sa kangitngit. Choice nato nga magpalahubog ta or muundang ta. Choice nato nga magpalulong sa makadaot nga bisyo or mubiya sa makadaot nga bisyo og ni Kristo na ta mo serbisyo. Choice nato igsoon nga mangabit ta or mahimo tang matinud-anon sa ato ang kaugalingong asawa. Choice nato igsoon nga mosimba bata or dili. Choice nato igsoon nga magpagamit sa Ginoo or magpagamit sa demonyo. Everything is a choice igsoon. Gitagaan ta sa Ginoo og katungod. Gitagaan ta sa Ginoo igsoon og kagawasan. Gitagaan ta igsoon sa Ginoo og pagpili ba. Wa mamugos si Lord. Sayunan ka. Ingana si Lord ka gentle. Ingana si Lord igsoon ka kana bitong pinasahi ang iyang pagka-Dios. Wala siya namugos, no? Gitagaan ta niyag choice unsa man gyud imong gusto. Musunod ka na ko, yes, musubay ka sa sigpit nga dalan, pero narani mo, ganahan ka gayahay, o ikaw, rebala. Ganahan ka gayahay, adto ka sa kalaglagan pa doon. Gusto ka na ko, susubay ka sigpit nga dalan. Ingana, bitaw, no? Si Lord, igsuon, wala mamugos nga mauni buhata, no? Pero naalang siya, maulay ito na siya hangyo nga, busa, pilian ninyo. Pero, before niya ning ingon nga, pilian ninyo ang kinabuhi, ning ingon siya, saksi ang langit ug ang yuta. Nga gitagaan ko kamo og katungod sa pagpili unsay inyong buhaton. Kamo igsoon unsa may gusto ninyo. Amen.
I believe, igsoon, each one of us, igsoon, ang atong gusto, ang atong pilion, hayag nga ugma. Ang atong pilion, igsoon, nga atong mga anak, mga apo, maplastar, na ikaw galingong balay, ang ilang mga partner, nangalagad sa Ginoo, hapsay, ug hanay, ang atong kinabuhi, ang atong pamilya, tibuok natong panimalay, mga lagad sa Ginoo, di ba? Mao ang atong pangandoy, igsoon, mao na atong gusto in the future, igsoon, nga ang tanan ma-okay. Pero mao lagi na kung gusto ta og hanay nga kaugmaon, hayag nga kaugmaon, pilion na to si Lord ang kinabuhi. Pilion na to nga mga lagad sa Ginoo nga matinud-anon. Kay walay mahitabo igsuon nga hayag nga ugma ug karon ang atong pagkinabuhi wa taning sunod sa Ginoo. Walay mahitabo igsuon nga hayag nga kaugmaon. Bisan in how many times pa ta mag-declare, because according to the word of God, there's power in declaration. Bisan magsigitag og declare og Jeremiah 29:11 nga naay bright future, naay paglaom, naatay hayag nga ugma, walay hayag nga ugma, mahitabo nato kung karon palandaan, kung karon sa atong lifestyle, kung karon sa atong pagkinabuhi, wala taning pili nga mga lagad sa Ginoo nga matinud-anon, wala nato klaruha ang atong relasyon sa Ginoo. No? Choice na to na. But kung gusto ta igsuon nga makabaton og hayag nga ugma, pilion na to nga maninuod sa pagpangalagad sa Ginoo. Pilion na to nga magtarong ta sa Ginoo. Ang atong kinabuhing Kristohano natong seryosohon. Pilion na to nga mahimo tang faithful ni Lord in every areas of our lives igsoon. Once pilion na to nga mahimo tang matinud-anon sa Ginoo, gipili na to ang kinabuhi, gipili na to ang hayag nga ugma, gipili na to ang langit, gipili na to ang kinabuhing walay katapusan. Everything it's all up to us. Choice ra na to ang tanan igsoon. But this morning akong gi-encourage ang tanan, pilion na to ang kinabuhi. Pilion na to si Lord. Pilion na to nga mga lagat ang matinud-anon sa Ginoo. Pilion na to igsoon nga mahimo tang seryoso sa atong relasyon sa Ginoo. Pilion nato igsuon nga taliwala sa atong kabisi sa atong trabaho, still mohatag tag higayon sa Ginoo. Once atong pilion ng mga butanga, mao nay mga langitnong kalipay, gipili nato ang hayag nga ugma nga giandam sa Ginoo. Klaro kay diri igsuon, no? Saksi ang langit ug ang yuta nga gitagaan ko kamog katungod sa pagpili. Kamatayon o kinabuhi, no? Gipili si Lord mismo. Wa mamugos. Ingana siya ka gentle. No? Dili siya pareha sa yawa igsoon nga yawa makakita og agianan musuda yon. Si Lord tagaan pa ta unsa man, mga lagad ka nako. Unsa man anak, magpagamit ka nako. So biya sa diha kas kangitngit. Magpagamit ka nako, di pwede magpagamit ka nako unyang imong pikas tiil nas kangitngit. Biya totally diha. Kay walay ning sunod sa kahayag nga nagpabili ng pikas tiil sa kangitngit. Amen. Si Lord gentle kaayo, no? Wala ta pugsa. Amen. Wala tagi force ni Lord nga ari ani no. Gitagaan tag pagpili. Mao na nga nagandam siya og impierno igsoon. Kay katong di mo pili iniya, ming pili dito sa kamatayon nga walay katapusan, second death ang hell, ang impierno. Adto sila dito. Again igsoon, si Lord igsoon naghatag natog katungod nga mo pili. Unsa atong buhaton, magpagamit ba ta niya or di? Mga lagad ba ta niya or dili? Nara nato igsoon. Amen. Mao na nga naghimo siya og impierno kay gitagaan man tag katungod kay di man niya mapugos ang tanan nga moadtog langit. Heaven and hell is our choice. Ang paglambo, pag-uswag, choice gyapon na nato. I-bless ta ni Lord, choice nato. Gusto ta nga magpuyo nga miserable, gusto ta magpuyo sa kalisod, choice gyapon na nato. Apan kung mupili ta ni Lord, atong pilion ang kinabuhi kay siya ang kinabuhi man, atong pilion nga mga lagad ta sa Ginoo nga matinud-anon, atong pilion nga atong seryoson atong relasyon sa Ginoo, atong pilion nga magpagamit ta sa Ginoo din, atong gipili ang kinabuhi, atong gipili ang hayag nga ugma, atong gipili nga mahanay maplastar atong pamilya, ang atong mga anak, atong mga apo maplastar mahanay nganuman, gipili man nato ang Ginoo. Once si Lord atong gipili, kauban na nato siya in everything we do. Once si Lord ang atong gipili, kauban na nato siya sa tanan natong plano ug desisyon. Nag-agad na taniya. Of course, dalhon taniya ngadto sa ugma nga hayag kaayo. Giyahan niya ang atong mga tiil, atong mga desisyon kung asa ang desisyon nga ning sibo niya. Nganuman, kay ato man siyang gipili. Again, igsoon, wala ta gipugos sa Ginoo, pero sa last igsoon, miingon siya, busa pilian ninyo ang kinabuhi. Ingon diri. Sa last line, ingon siya, busa pilian ninyo ang kinabuhi aron kamo ug ang inyong mga kaliwatan mulungtad. No? Kinabuhi, akong balikon ang kinabuhi kinsa man na si Jesus.
gihangyo ta nga wala ingon nga gi-force pero ning hangyo siya nga mura bitag unta busa pilian ninyo ang kinabuhi, pilia ko ninyo pero wa ta mo pugsa. Pero unta, gusto mo nga mulungtad ang inyong mga kaliwat, mapanalanginan ang inyong kaliwat, inyong pamilya, muuswag mo, pili ako. Mulungtad mo, pili ako. Amen. Pilio na to si Lord Igsoon. Ikaw da Igsoon, kumusta? Kinsa may gipili nimo? Imo habang kaugalingong desisyon, imong kaugalingong pagbati, no? Imo bang tawhanon nga pangandoy, kalibutanong pangandoy mas gipili nimo? Abi mo Igsoon kaning word nga pagpili, choice nga gihatag ni Lord is sometimes crucial ni siya. Ngano man kay usay Igsoon kay naa man gud tay pangandoy, no? Natay pangandoy unya of course. Maayo atong pangandoy, pero atong timan-an naapoy pangandoy ang Ginoo nato. Unsa man ang pangandoy nga mas pilio nato? No? Pangandoy ba nga kana bitawng kinabuhi nga hayag nga ugma nga maplastar atong pamilya or tawhanon atong pangandoy nga wa na apil ang Ginoo. Again Igsoon, niingon ang balaang kasulatan, niingon ang Ginoo, niingon si Lord, pilia ang kinabuhi aron ang imong mga kaliwat mulungtad, i-bless nako, ako na'y bahala. Amen. Pero mao lagi wa na mugos si Lord. So ako ning balik-balikon Igsoon, ang langit ug ang impierno nara sa pagbuot nato. Ang kinabuhi, ang panalangin or tunglo nasa pagbuot nato. Ang kamatayon ug ang kinabuhi nasa pagpili nato tanan. Amen. So it's all up to us, no? Pero mao lagi na kay ning dasig man si Lord nga pilion ang kinabuhi. Ako pud magadasig sa matag usa kanato. Pilion nato si Lord, pilion natong magpagamit sa Ginoo. Pilion natong kinabuhing walay katapusan bisan lisod kaayo. Kay ang musubay sa kamatuoran sigpit nga dalan, daghang bawal si Lord. Daghang mga butang Igsoon nga dili na ipabuhat ni Lord nga naanda na to kaniadto. Amen. Dili lalim mga lagad sa Ginoo. Pero mao lagi na iasa ra man ang mga kasakit, iasa ra man ang paglutos, pagantos, pagsulay. Kung minglahotay ta ug maangko na nato ang ganti nga kalipay nga walay katapusan. Amen. Iasa ra man ang mga luha nato nga sakit kay lisod kayo pero kung moadto na ta matagamtamanan nato ang luha sa kalipay Igsoon, no? So again, niingon si Lord Igsoon sa last line, busa pilia ang kinabuhi aron ang imong mga kaliwat, panalanginan kuno niya og niya mulungtad. Ako sad makaingon ninyo, Igsoon atong pilion si Lord. Pilion nato nga magpagamit ta sa Ginoo. Ang kalibutan karon grabe na kadautan. Pareha karon nag-live daw nay nagsigi. Nay nagsigi og kanang kuan diri. Kanang mao ni Brad. Itris up do ni Brad. Gerald. Di ni siya kuan, di ni siya kanang gitawag og di ni siya dami account Brad. Naman sa tay mga followers diri mga pulis tanawa masit kuan ra man na tanawon ra nato na, no? So anad ana Brad, anad ana mga ngana no. Di ko mapiktuhan jud anang mga ngana mga istorya, no? Sa man Bisa call ha, wala tanay, way ipik na ko. Brad, way ipik na ko na Brad. Gerald, wala dyan na ipik. Kay kami Brad, mga kriminal, misaw nang gibag-o sa Ginoo, di ipanghambog na. Kung gusto ka mo check sa background na mo, ari ako diri Brad. No? Anang-anang-ana, wa man na, labi na ka ng dami account, isog man yun na, normal na. Pero wata na, Igsoon, again, balik tas tong topic. Gitagaan ta sa Ginoo, og katungod nga mupili. Mupili ta sa maayo og dautan, kamatayon kinabuhi, panalangin or tunglo, langit or impierno. Asa may gusto na to. Amen. Pero mao lagi na sa ending ani nga verse Igsoon ning ingon si Lord. Busa pilian ninyo ang kinabuhi, no? Akong balikon aron maklaro kinsa man ang kinabuhi si Jesus na. John 14:6 ning ingon siya diha. I am the way, the truth, yang pulong, and the life, kinabuhi. Meaning, siya ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. So, ingon siya, pilia ang kinabuhi. So, pilio na to si Kristo. Pilio na to nga makigrelasyon ni Kristo nga tinud-anay. Pilio na to nga magpagamit ni Kristo. Pilio na to Igsoon nga mga lagad ta ni Kristo Igsoon. Amen. Kay, yes, dili lalim. Naidagang cross, pasanon everyday. Bugal-bugalan, ta pareha nang nagbugal-bugal karon nga dami account.
Ambot lang og matris up na basin surindire na. No? Di ba ko di ta mahadlok nga na no? Pastilan. Diha tagikan brad. Pirting chila ta diha, no? Ana na siya ba? Amin, mag-usap-usap kayo mga baliw. Adyon na ipik, brad. Abi ni mo, Gerald, dami account. The more ko makabasa og ngani, the more ko mas mugara og share sa pulong sa Ginoo, no? Kinsa man ka tanang tunglo nga gibuhat nimo in Jesus name. Di na magmalampuson. Pabuta lang punpuhon may tabo nimo, brad. Yes, it's biblical. Okay, balik ta. Nindot kini nga pahinumdum sa Ginoo nato igso, no? Pagpili ra di ay, no? So usa sad ni sa akong gi-share this morning igsoon kay isip pagpahinumdum nato nga gitagaan dito sa Ginoo katungod nga mopili. So kana bitang ubang mga tawo nga mamit nato atong shiran. Di nato pugson. Kay choice po na nila. Sometimes igsoon mas stress ta sa dang magsangyaw ta. Mas stress ta sa dang mo share ta sa pulong sa Ginoo labi na sa atong pamilya, atong mga relatives igsoon. Sometimes mas stress ta. Ngano man. Kay atong pugson. Sige ba simba ta. Paminawan ning live ani ni Pastor James kay adik-adik ni sa unang gibag-o sige no. Paminawan ni no. Atong i-force atong kaugalingon ba? No? Pero ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga gitagaan ta og katungod nga mopili. Enough na igsoon maka-share kag kaduha, kausa, kaduha, katulo, kaupat, kalima, di na maminaw ay pugsa, mas stress ra ka. Even si Jesus, even si Lord ning ingon, gitagaan tag katungod sa pagpili. So, it's all up to them unsay pilion nila. Basta kita maniguro ta nga atong pilion nga magpagamit sa Ginoo, atong pilion ang kinabuhi, atong pilion ang hayag nga ugma, atong pilion nga mga lagad sa Ginoo nga matinud-anon, atong pilion igsoon nga atong seryosohon, atong klaruhon atong relasyon sa Ginoo. Lisod man ang mga lagad sa Ginoo, lisod man ang musunod ni Kristo, pero yasa man ang pag-antos, pagsulay, paglutos, pagbugal-bugal, pagbiay-biay igsoon. Kung nanatas langit, kung ato nang madawat ang reward nga kinabuhing walay katapusan, abanti ta igsoon, paras kay mayaan sa Ginoo. Amen. Abanti ta, padayon ta. Madagma man ta sa kadangog nining kalibutan, apan bangon ta og padayon ta. Pilion nato nga mga lagad sa Ginoo. Ayaw pilia nga mabackslide ka. Ayaw pilia nga mobalik ka sa kaniadto. Pilia nga magpadayon ka. Madagma man ta kay maslide man ta igsoon kay matud pa sa usa nako ka kuan igsoon ka disciple nga gikan pug prisuhan, ingon siya nga ang kalibutan ron pastor gitiles dangog. Yes, dangog kay madakin asta kay tawo ra ta. Pero igsoon pilia ang mubangon ug mupadayon. Ang hangtod maangko nato ang kinabuhing dayon. Amen. Wa tay dag-anan ani dami. Yes, dami na brad kay bawo man na siya nga i-trace up na to na. Ana gina pero sayon naman na brad. Nawa brad, nga naon na brad ay. I-black ra na dayon brad. Muundang lagi na. We never welcome kanang toxic sa tuang page 6 no, ana ra man ta diha nganong ato man ang lisod-lisoron. Singana na brad. Tanaw na to na be. Kay kuan man na siya murag kanang inisud nga kuan ba. Sayon ra kay na brad no. Ana dana unya dili ta makuan ana apektuhan ina igsoon kundi magpadayon ta. Nawa man lagi siya brad. Spilido to. Praise God, no? Normal na na, di ta sanay ta na. Nawa may asa man ba? Sige, comment ko no, kay Black. Hallelujah, salamat sa Ginoo mga igsoon. No, so again, nindot kayong mensahe sa Ginoo igsoon. Gitagaan ta og choice ni Lord to do whatever we wanted to do. Gitagaan tag choice ni Lord nga bisan ikaw diha nagtan-aw kabalo ka nga gitawag ka sa Ginoo. Gigamit ka sa Ginoo pero or gamitunon ka sa Ginoo pero siguro ikaw nagunya-unya ra. No, nagunya-unya ra ka. Si Lord dili pud mamugos nimo igsoon. Kay gitagaan man tag choice pero mao lagi basin ba og sa imong sigbalibad awahin ang tanan dara. Mga Bisaya na. Gibas niya mga Bisaya pero Bisaya gud gihapon na brad. Ano man na siya. Singa na Gerald. Dara nasakpan ako ni. Ako sa ning i-block mga igsoon kay ma-distract niya mo ba. Okay. Nako yung amigo nga Gerald dunya policeman kani di man ni surrendere man siguro ni. Okay. Ning comment ako nga asawa nga ayaw tagda si unya ra lang ni nako igsoon i-block kay maka ano. So pero okay ra na.
Normal na nga na, pero wa man gyapon ta, no? Kabantay mo nga maog yun, nakuha gyapon nato itong topic, nagapadayon gyapon ta. Normal na igsoon, no? So again, igsoon, this morning gi-remind ta ni Lord nga di siya mamugos. Gi-remind ta ni Lord kung unsa siya ka gentle, unsa siya ka kana bitong pinasahi nga Ginoo nga atong gilagara, no? Yes, manuktok siya, ablihi ko. Ano? Manuktok siya, nya muhangyo siya nga, pwede ba ka mga lagan nako? Pwede ba ka magpagamit nako? Pwede ba ka muserbisyo nako? Ingan na ra si Lord, pero di yun siya mamugos. Ari ka nako, no? Gitagaan ta sa Ginoog pagpili. Gitagaan ta sa Ginoog choice. So to all of the viewers this time, nga nagtanaw, gibati nimo nga naay gihangyo si Lord nimo. Nya himbalibad pa ka karon, choice po na nimo. Pero akong ikasulti mo igsoon maone. Ayaw kumpiyansa og balibad kay dili nato hawak atong panahon. Even the next seconds of our lives wala ta kabalo unsay may tabo nato. So akong ikadasig kung gibati nimo nga naay gihangyo si Lord mo ipabuhat-buhat ta. Buhat ta kay i-bless ka ni Lord ana. Kay si Lord sa based on my experience once na siya isugo na ipanalangin naguban. Amen. So again, igsoon, brothers and sisters in Christ who are watching this time, si Lord dili mamugos. Si Lord dili ta i-force niya nga mauni, pero kung nasa ay gihangyo nimo, buhata ayaw pag unya-unya. Amen. Ayaw pag unya-unya kay nganuman wala ka kabalo kung napay unya. Pilion nato ang kinabuhi, ingon siya. Busa, pilian ninyo ang kinabuhi. Pilion nato ang mga lagad niya nga matinud-anon, pilion nato nga moserbisyo niya. Pilion nato nga maglakaw sa kahayag. Pilion nato igsoon nga magsubay sa dalan, kamatuoran, padulong sa kinabuhing walay katapusan. Nganuman, yes, lisod siya. Yes, struggle siya. Yes, daghag battles. Yes, daghag hagit, daghag unos, pero worth it. Kay naay ganti na kinabuhing walay katapusan. Amen. Balikon ako igsoon. Sa ingon sa balang kasulatan, iasar man ang pagantos nato karon kumpara sa himaya nga ipadayag sa Ginoo pohon. Wanay mga luha, igsoon, namay mga luha sa kalipay. Ang imong luha sa kasakit, mahimong luha sa kalipay. Basta pilion nato ang kinabuhi, pilion nato nga mga lagad sa Ginoo, pilion nato nga magpagamit sa Ginoo. Amen. Everything is it's all up to us. Depende sa atong choice. No? Way mahimo si Lord nato. Di ta mapugos sa Ginoo. Kay naaman tayo kaugalingong katungod nga mupili. Pero mao lagi na, ingon siya, pili ang kinabuhi. So ako sad magadasig ninyo. Pili ang kinabuhi. Pilio nato si Lord. Pilio nato ang mga lagad sa Ginoo nga matinudaanon. Pilio nato nga magpagamit sa Ginoo. Pilio nato igsoon nga magsubay sa kamatuoran, maglakaw sa pagkabalaan. Pilio nato nga dili mo compromise sa kalibutanon. Pilio nato mas palabihon nato ang mga langitnong kalipay sa mga kaysa kalibutanon nga kalipay. Pilio nato nga musaka sa langit, pilio nato igsoon nga bisag magkadagma-dagma ta, pilio nato nga mobangon ug mupadayon hangtod maangko nato ang kinabuhing dayon. Amen. So again, akong gidasig sa matag usa, pilio nato ang magpagamit sa Ginoo. Kay nganuman ang atong kahago, no? Once pilio nato si Lord, dili masayang, nay reward, nay ganti. Amen. Pero mao lagi na igor po kuning dasig ninyo, pero ang choice nara ninyo. Kay bisan si Lord dili mamugos. Si Lord dili mamugos, gitagaan tag katungod. He gives us freedom to do whatever we wanted to do. But at the end of the day, listen, don't forget, at the end of the day, nay consequence, nay resulta sa atong desisyon nga atong gipili. Unta, gipili natong kinabuhi. Gipili nato si Lord. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this morning. Salamat kay Ginoo. Thank you, Lord, sa imong reminders namo this morning nga gitagaan jud minimo raday og katungod nga mopili ang choice na ra namo Ginoo. Choice namo nga magpagamit nimo, mulahutay ba mi or mubalik sa kaniadto. Choice namo Ginoo nga magmatinud-anon minimo or dili. Choice namo Ginoo nga mga lagad minimo nga taphaw lamang or tinud-anay gyud or itodo namo. But Lord God, ningingon ka sa last line, pili ang kinabuhi. Tabangi mi Lord, I pray to all of the viewers this time nga pilion jud namo nga mga lagad minimo. Pilion gud namo Ginoo nga mo serbisyo nimo nga tinud-anay, matinud-anon, honest. Pilion gud namo Ginoo ang mga langitnon, mas palabihon namo mga langitnong butang kaysa mga kalibutanong kalipay Ginoo nga mabiyaan ra namo. Pilion namo Ginoo ang mga butang nga mahimaya ka.
Lord, tabangi mi. Lord, I pray nga kaning message nga among nadungog karon mao ni hinungdan Ginoo. Nga dili mi masayop sa among pagpili. Mao ni hinungdan Ginoo nga pilion gyud kanamo ang kinabuhi, pilion namo ang langit, pilion namo ang hayag nga ugma. The moment we choose you, ikaw na bahala muhanay sa among kaugmaon, sa among anak, even sa among kaliwat Ginoo. So Lord, gusto mi nimo, gusto mi nga magpagamit nimo. Tabangi mi Ginoo. I pray Lord God to all of the viewers nga usahay Ginoo nay mga dagkong problema, dagkong pagsulay, usahay makaunahon na mi nga mobalik sa kaniadto, but Lord, I pray madagma man mi, mobangon mi og pilion namo ang pagpadayon kaysa mobalik sa kaniadto. Taas naming nadaganan Ginoo, sayang ang mga katuigan, sayang ang mga adlaw nga nagpagamit mi nimo nya mobalik mi. So Lord God, I pray to all of the viewers this time, if there's a situation Lord God, if there is a situation Lord God nga mahitabo namo nga mabagsak mi, pilion gyud namo nga mobangon ug mopadayon magpagamit mi nimo Ginoo. Dili na surprise nimo kung madagma mi. Apan excited ka sa among pagbangon Ginoo ug mopadayon mi, mulahutay mi hangtod sa walay katapusan uban sa imong grasya. Salamat sa imong mensahe Lord. And right now I continue to pray to all of the viewers, to all of the followers in this page, padayon ka pagpamuhat Ginoo. Padayon ka Ginoo nga magtagbo sa panginahanglan nila, unsa man ilang kahimtang, ilang sitwasyon karon way matago nimo. I pray Lord God nga mamuhat ka, imong palihokon, imong milagro Ginoo sa ilang kahimtang, sa ilang sitwasyon karon in Jesus name. Ang gahom sa kangitngit Ginoo dili magmalampuson, magmadaugon kanila. Kung naay nagtan-aw karon Ginoo nga ang ilang kinabuhi, ang ilang family Ginoo gidaog-daog sila Ginoo, giatake sila Ginoo sa kaaway. Right now Ginoo, akong gibungkag ka ng gahom sa kangitngit nga nagsamok kanila sa pangalan ni Jesus. I pray nga mahimo silang victorious o ang imong kabubuton matuman Lord God. Lord, I pray Ginoo sa tanang mga viewers karon Ginoo, again and again, unsa man ang ilang milagro nga gusto karong taknaa ihatag nimo Ginoo, imong i-grant Lord God, imong ipabati Ginoo kanila, imong ipasinati, ipawitness nila nga wa ka na usab Ginoo. You're the same God Ginoo, the God of Moses, the God of Abraham, Isaac and Jacob. You're the God of Peter and John, the God of Paul. And the same God, the same Jesus whom we serve today. Wa ka mausab Ginoo. Ikaw ang nagbanhaw ni Lazaro upat ka adlaw. So Lord God, magmilagro sad ka Ginoo. Sa tanang mga viewers karon Ginoo nga nagneed og miracle, let your power will manifest, will move in their situation in Jesus name. Ipakita ang kahibulungang butang Ginoo. Masinati nila sigon sa ilang tinguha karon sa pangalan ni Jesus. Thank you Lord God. This time, Lord God, among dawaton ang kadaugan, ang milagro. Among dawaton, Ginoo, ang panalangin nga gikan kanimo. We receive it, we believe it right now. By faith, Ginoo, gidawat na muna. Himua lamang ning kapiyalan, kasaligan. So this time, Lord God, again, mao kini among pag-ampo. Amo kining gipangayo in Jesus name. Ug amo kining gituuhan ug gipasalamatan pinagi sa ngalan lamang ni Jesus nga mao'y among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah, praise God. So i-black na to nang napadiha to mga igsoon katong galawgaw kayo. Normal man na sila nga ngana. Wa sila kay bawo nga wa jud tay ipuagi na ipik undoy kinsa man kadiha nga no wa jud kanay ipik. Naunsang pagabutanga nga ning suod man kadiha. Pero kung bagsik jud kay pakita na imong personal account, di kay magsigi kag manalaw talawan man nga na, no? Pakita diha. Nahuman naman ta, magtiwas taron. Akong pangitaon ang nag-comment daigso, no? So again, that's all for this morning. Thank you so much for being with me. Ug akong gibalik ang himaya ug dungog karon sa atong buhi nga Dios walay ako igsoon. Credit all the glory and honor to the King of Kings and Lord of Lords. Thank you so much mga subscriber ning page. Thank you. Followers, I just want to Brad Ber Castillo, lunglib uban sa grasya sa mga brad na ko diyang akro, lunglib kanunay. No? Basin akro to ha, unsa ka ng tawanan na nagbahas na to. Bitaw. Check dila na mga igsoon kaya ako nagtanawon ron, no? So that's all for this morning. Again, akong ibalik na ng dungog himaya sa buhi nga Dios. Thank you kayo mga followers, and to all of the followers, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page, no? And namo sa kong prayer, and don't forget to subscribe sa atong YouTube channel. Ang link nasa caption ani nga live. Unya ako ara po ni siyang i-download kaning live na to nya i-upload na ko ngadto sa atong YouTube channel. Kay dali ra didto.
Amen. So I pray and I declare that today, to all of the viewers right now, followers, today is gonna be a fruitful day, a victorious day for us. Kanang buhat sa inyong kamot, i-bless ni Lord. Tanan ninyong lakang giyahan mo sa Ginoo, dalhon mo sa kalampusan. Amen. Unya sa mga OFW na mo sa kong prayer, tagaan mo mayong panglawas, pabor, grasya sa Ginoo. Na I answered prayer today in Jesus name. Dili matapos rong adlaw ang hadi mo i-bless ni Lord. Amen. So again, that's all for this morning. See you again next time. Makabakante ko igsoon mag-live na punta. No? So again, ampo amping abanti ta kanunay. Madagma man ta apan bangon igsuon og padayon hangtod maangkon natong kinabuhing dayon. God bless everyone. See you next time. Keep safe. To God be all the glory.